Okay, so I declare 2024 is my year of Thanksgiving. Okay, na special shout out kaninyong tanan to my 276 subscribers. Oh my God. Thank you so much. Sa tanan nga ni-subscribe sa akong YouTube channel, Tita Chiley. Okay, na-notice ko ninyo. Salamat kay sa mga YouTube channels nga ni-subscribe po sa akong channel. I'm still a newbie to YouTube and I didn't expect nga ingani ko ka-welcome ninyo, no? Bisan wala ta nag-ila personally. Inyo ha jud kong gi-follow. Okay, nag-subscribe mo sa akong channel and I'm so thankful. Daghan kaayong salamat. And hopefully, within this year, maka-visit ko sa inyong mga channels po para makasubscribe po ko sa inyo ha. And pasensya na, medyo busy lang gyud akong life. Dili ko kaayo tig kuti aning YouTube. I'm just makalugar ko, mag-upload ko mga videos. Okay? Oh, special shout out di ay sa tanan nga nag-view sa akong mga gipang upload no videos nga gipang upload, especially kanang manginhas ko. Kamo jud ha, I didn't expect nga ganahan day mo tan-aw og manginhas ko. So I just checked on my katong nanginhas ko. First time na akong pagpanginhas. Wala lang, ga-video lang ko ato, akong i-upload sa YouTube para na ako'y memories, and then, shocked, na-shocked inyong Tita Chiley kay it reached about 13,000 views. OMG! Kabalo, nga ganahan day mo og mga manginhas. So, meaning to say, manginhas na lang ko permi. Di bitaw. Ang pagpanginhas, mga friendship, dugay ra gyud na akong ginabuhat sa bata pag yun ko ana. Manginhas na gyud ko. Wala lang YouTube na mo sa una, wala pa may video, wala pa may smart camera. I'm so happy nga nakapanginhas ko, and I'm so happy nga na-appreciate po ninyo nga nanginhas ko. Okay? And expect more of pagpanginhas this year. Kay murag daghang hunas. Okay, especially kung matiming ang hunas o weekend, no? Ana ra jud ko makalugar og papanginhas kanang Sabado, Domingo, kanang walay trabaho, kanang mga holiday. Nga lang ang akong vlogs is more on unsa lang akong gipangbuhat. And I didn't realize nga mas ganahan jud mo dito sa dagat, okay? I personally ganahan po ko dito sa dagat. Okay? So it's a stress relieving activity nga moadto ta sa dagat, no? And besides fresh ang air, so walay abog dito sa dagat, and then ang sudan is free. Okay, so ayo jud kayo ang Ginoo nga mo provide gyud nato og wala kay sudan sa balay, nala kay bahaw. Allah, kuha dad-an inyong bahaw adto sa dagat, and adyo mo makuha nga sudan, no? Libre, no? Wala pay gasto. And because it's Three Kings, no, Feast of the Epiphany, na mo pa ika-chance nako og pang unwrap, no, ako ang mga gifts nga na receive, and pasensya sa tingog. Medyo na shock. Since the new year, nagsige naguganta, so, and until such time nga murag ang akong throat nay ning bigay ning reklamo na, so nga ni na nang stop na ko og video kay sala sa mga bata kailangan ko kong giregaluhan ni atong Pasko og portable video key speaker, no, set with microphone. Nindot sad ang tingog, so mainganyo pagkakanta. So medyo paos pa ang ako ang tingog karon. Although I did not expect to receive gifts, pero there are friends of mine, no, family members too, nga naghatag nako og mga gifts, and I'm so thankful for them for sharing their
blessings to me also. Ano siya? Okay, so I think sa office Christmas party. Remember, dito sa dagat, taliwa sa dagat in the middle of the sea. Okay, ang nakakuha sa kuha si Attorney Myla. So, okay, and then naapoy sa PWD Christmas party sa Bool chapter. Ang kung nahulbutan is or siya ba itong nakahulbot na ko? I forgot. Si Richito. Okay, Lumod. Shout out, Richito. Lumod. Kumusta, Doy? Natanggal. Christmas items from pag party po na mo atong sagadsad, no? Apod nahatag na ko ani. Ito siyang ipang-reveal. Oh, from Ate Baby, Elsa. Shout out kang Elsa. Baloko Pahang for giving me this gift. Kani. Oh, sa pag Christmas party sa Zumba Queens, Bool. Okay, from Jesus Pacaldo. Thank you so much, Jesus. So, karon pa na ako ma-open ang gift. Ano siya man? Here. Okay, may pag-gift pa. Ayan. And may humabol. From Malu. Thank you so much. Sa ako na itong mama. So, mo ni ako mga na-receive nga gifts last Christmas. Ato siya i-open. Okay, so I got a cologne, no? Humot kaayo nga cologne. And then an umbrella with matching bag. Ngayang suludlan ay card wallet, card holder. And bowl, serving bowl with the towel. And set sa Victoria's Secrets perfumes or cologne. Isa ka set, no? For 4 cents. Thank you so much. And then ang tissue holder and kanang garapon butang nga ginamos. And kuan mura og coffee cups. Okay. And then neck pillow. Pangkatulog kung mag-travel. And then another scent. Okay, so that's it for the unwrapping of my Christmas gifts. Of course, daghan kaayong salamat to my family for always supporting me. Okay? Even ang akong pag-vlog, naka-adjust na sila. Naanad na sila nako nga mag-vlog. And even my mama, so maapil-apil nag-vlog nako. So thank you so much, dear family. And to my friends also, salamat kaayo. Kay supportive po sila ani ako ang pag-vlog, no? And especially during the pandemic man good. That was the time nga medyo I was so down, I was so low kay I got diagnosed with breast cancer and they could not reach me. They could not visit me. Kay bawal samot kay ako'y sakit. Immunocompromised, so bawal, no? Walay face-to-face nga gatherings. So thankful for social media nga maka-update ta sa usag-usa. Okay, they were concerned about me, but then they were so happy when I posted on my social media accounts, no, sa akong mga health issues. Okay, so di na mag-uol. So wala sila nag-uol para nako na happy na sila. Kaya, I'm still here. Lumalaban. Okay, palaban talaga ang friend nila. So, wala silang magagawa. Char. Okay, nga na dito sa life. Palaban. Nga na dito ang life, no? So, with regards to my health, padayon lang gihapon ta, no? Padayon lang gihapon ta bugno sa breast cancer. Waton lang yun nato unsay kalaunan ani unsay kapadungan ani, but then
I'm always assured that God is good all the time. No, di kita niya pagsagdan. Okay? So I'm banking on it. Nga hopefully ma-declare na ko as a breast cancer free. No? But kay wala pa man. Wala ton lang nato. Kita majuntanan mo mutaliwan, no. There will come a time nga mo pass on na punta sa eternal life. Pero while still here, abay, bawal malungkot, bawal ang sad, bawal ang nega. Padayon lang gyapon ta sa pagpakigbisog, no? Padayon lang gyapon ta sa atong life, padayon lang gyapon ta sa pag-enjoy sa kinabuhi. I'll be turning 53 this year, and dako na kay ko pasalamat nga ning abot ko og half a century, lapas sa half a century sa akong kabatch, sa akong mga kaedad. Medyo daghan na gyud ang kuano nibiya na kay subidahon na kayo ang mutungtong og 50 so karong panahon na, and I'm thankful to the Lord nga napa ko. Siguro wala pa siguro mahuman akong mission aning kalibutan na, so napadyod ko dinhi sa world. Big thanks to God. Kay kung wala siya, wala po tantanan diri. Okay? Kung wala siya, wala po ko diri. So, you see me still talking, it's because of Him. Okay? Thank you, Lord. Okay? Salamat kaayo sa imong kaayo, ug maalang ka nako, ug alang ka namong tanan. And because of that, padayon ang atong vlogs this 2024.